Sa among paglibot-libot guys, wag din makakitag mangga. Mautong naka-decide mi nga mo diretso na lumig kabangahan kaya mag-inquire mi og pinabaag Mount Labawan. Alam mo to tara to? Kaya sa tong motor. Ay, grabe tulog. Nawa? Asa man saan naman yung lugar Bayan City, Bohol. Tugbang tara ng bakilid ka so? Bang ngilingig! Pagalig ka motor-motor to Motor itong baka mo to. The best di nga shortcut. Shortcut pa rin ini nga. Ini baru pa rin agian-anak. Shortcut ka na yun. Hindi man agian nagmotor. Okay guys, alam sa Mabini. Wala po ding agi karsada. Karena sa view. May karsada. May sa pawa. Ha? Agi to sa pa. Ito kanta na ninyo ko. Gilbit ka dugdan. Gato. Saan na ni? Hey. Agad ta ha? Wow! Grabe nice ha. So guys, abi ko og di ko musakay pero haloy man ni ay araw ding lami Pero kitang tang nagangmas kadi ko makaginhawa inig sugit-suwagit mahuwag ka ng mo action na ganito ka ng kulbaan naman ko. Pero ara man ning guys. Hanoy. Tara na sa pag-view guys, tanawan ninyo. Sama tag-power ang motor. Saan sa? Sama tag-power ang motor. Sa kay power makili-kili ni no. Tara na mo ta. Taas ang tagi. Are. Muna og tara nang arag kapakilid. Puang na dana. Tay tara na. Nagkalira pud uy hadlo ka. Trust me. Tara. Trust God. Alala doy ginoo ko tabangan. Sibog ka may, atras. Ako kasibog. Ako sibog ni mo. Ako kasibog jud. Sige saan. Sa mga nang sagaran na makahingi pa ka. Okay na, doon naman. I-video na lang, focus na naman yung musiri ito ta. Diyan ba yun? Nakas ba? Kita ka lang ba? Oh, nice. Tagbong na punta dani. Ning ko nagang tukoy. Maluoy ang taong ka na. Arang haglo ka na na. Wala eh. Luspad na ko. Kaya ba? Ang nice na. Awan ito lugar guys oh. Para nice ka jo. Ay dari nice guys, tanawa guys. Ingan yang gusto guys, ang bay ba tanawan may bay na. Nakita mo na bay. Ingan na ba nga bay nga ang palibutas bungtod, anay sa. Nigbakod nimo ba andi nig-abris portahan ingan nimo kitang view. Uy, mangga ba itong yari ha? Mangga lagi, jam kitag mangga. Hawa bak, dagan bak. Ubak. Tata man ni doy. Ano ko? Saan? Hadli ko. Asam ko nimo para? Asam ko kamo agi doy. Panaog ako doy. Suko man, naog. So, nagandi ko puto panaog ko. Nasa mo agi na nanay. Na, ito nga, nabuang ang tawa na. Hala, basa man doy. Di, ikid. Na, mabasag ang tiil. Unaan man ni. Guys, di aman ko na sa nilas ni Undoy kaya nagsandal man ko kay gikan mi simbahan. Sakay ko? Dag malubong ng motor. Ay, di agi. Tanawa. May kasadang tarangan gid mo agi. Oh, ha? Lipson Okay. Kasi. Kapuntingunan ka dugdan. Nakakita na ko karsada. Salamat karsada na jud. Ay, taon.
Doon yung mga bunga kaya basta ni. Wala hibong ko. Wala na pumala. Salamat, Purok City, Gumamila, Kabangahan. Remembrance. Upload din za. Unsa gabi? Upload din za. Remembrance na to. Wow, mani sunset kay sa Kabangahan. Wow, ora man jud ka orange. Wow. Ning lili na pod. Wow. Mo jang pangandoy jud guys, nga ni mapuyan guys kano in butho na sportahan ni nga na, ni abri na sportahan ni nga na, nga nagang makitang kabungturan sa ni abri sa kuan adlaw makita na nahu. Nga na may ganahan. Ug nga ni jang puyanan kana bitaw makitaan jud ni mug sunrise ug sunset na. Sa jugad ko mong mata wa pa gani sidlax adlaw mo mata na ko kay mang bantagan. Mahimo sigurong mas productive ang kinabuhi kay maka-inspire magud ning mga ingani mga creation dito kinuja makita ani ma-inspire kang murag ganahan ka mulihok og makasugod kag kakita sa sunrise dai ni ka sunset pud lami pag imong pahuway kay tanan nimo sunset nga na arang na isa ka adyo maka-inspire hay ba nakon guys mo tanaw sa ta sa sunset guys asa mo patanaw sunset titap sa doy kay itong time lapse nato inig tagbang diha ato ni time lapse guys ug makuha ba ni sa tang time lapse. Paspasin ang lihok. Sus, arang dugadza pa doon ng tiglom na. Paspasi. Ay, sus. Kaya iya ba uri birahi. Napaysa na. Napaysa na. Hani ba nakiang man? Sa ado sa hawa na ning tiglom naghinarag. Kinahanglan maabtan na tag adlaw ning tiglom. Wa, gadid guys. Medyo uwahira gadid ta. Kaya nawa na. Tiglom nag-adlaw. Dali ra ka adyo. Pero mapasalamatan ko sa mga taga-Kabangahan katong dito sa Purok City Gumamila sa ilang pagtagad na ho. Tanaw ni jud mga baka guys, ginukda na yo. Awa, para mo tanawon. Daghay baka dari guys, makalingaw nice ka adyo ag lugar. Muli na pud mi kay hapon na. Mao din ni guys agang mga kuhang pictures dito sa maghinungan ganina ning tanaw mig sunset, garabing na isa eh. Ug ako'y papilion guys, ingani diyang pilion nga puy-an kay grabe dyan ka peaceful, makarelax jud kada ning adyo. Salamat day guys sa pagtanaw sa atong vlog today. Salamat sa mga ning like ug mga ning subscribe. God bless ninyo, more blessings to come. Kita ra tapuhon guys, anta nalingaw mo sa ato ang beautiful scenery today. God bless and see you on my next vlog. Bye.